Maayong adlaw kay Spirit kini si Randy Manuel. Para sa Runda Parokya sa DXGN 88.9 Spirit FM. Bayang buntag sis. May buntag, Brad. O kumusta man ato ang dagan sa tuang karan diri sa tuang Misa di Gallo. So far, ikaunom na kami ng adlaw sa ato ang Misa ni Gallo. And then, as usual, celebration diri, 4:30 sa buntag ang Misa ni Gallo. So, join force na aday lugar ng San Vicente Ferrer, Makar. So, with Divine Mercy devotees and JKK Divine Mercy Susana. Para sa mga tao na wala pa yun naka-appeal karon sa Misa di Gallo, papaambit na ko sa magkaibalungan ko sa inyong Divine Mercy na Misa di Gallo. Okay, so panawagan nato no sa tanan nga mga gusto mapag-uban diri sa among ang celebration sa Misa di Gallo every 4:30 sa buntag ang ato ang celebration. And then until matapos kanino ang Misa di Gallo karong December 24. So celebration ng December 24 alas 4 sa buntag tapos na kana, and then pagka alas 5:30 sa hapon naagyapon kitay mass celebration dere, and then pagka New Year na pod 5:30 hapon sa hapon. Then after ana bago manguli naagitay kinakatigayon nga fellowship sa tanan mga GSL at the same time sa mga membro nga gusto mo appeal sa mo with the presiding priest. Okay, human sa Misa di Gallo sa ikasiyang nobena, doon ay maabot sa atong kapistahan sa atong parokya o ang Sagrada Pamilya. Unsa man kini nga atong mga katikaran? Yes, Brad. Actually, na-fall na siya no sa December 31. So, i-celebrate na siya Pontifical Mass with Bishop Mulong Valles. 8:30 sa buntag ng misa. Then, right after ana, na yung mga pasalamat ang ato ang pura nga ihatag sa ato ang mga parishioner. But before that, Brad, kasi New Year's na, syempre ang mga tao, manguli naman yun na sa celebration. Sunod-sunod ang ato ang mass celebration. But on the 30th of December, ipatigayon ang misa nga celebration, pre-fiesta ka na, sundan ka na siya sa motorcade nga tanan-tanan 36 ka GKK dari sa Holy Family Parish atong iprosesyon ang mga patron saint sa kada GKK. Then right after ana nanay patigayon ang mga parlor games, fellowship with the GKK parishioners. So lunch na siya dari sa ato ang simbahan magabuhaton. Right after ana mga sports games. So enjoy kaayo adto mo. Last misa ay para sa tuwa kasibya sa kahanginan sa DXGN para nang minaw komunidad. Okay, daghang salamat. So, pukaw na, magmata na ta, serve na ta sa ato ang Ginoo, atong i-celebrate ang iyang pag-abot. Bilang pasalamat sa tanang mga grasya nga ato ang nakuha sa kada adlaw. Pasalamat sa atong kinabuhi ngayon gihatag na nato. Ato i-celebrate ang iyang pag-abot ni Jesus Christ. Dagang salamat ang PSK mo sa Divine Mercy. Kinigyapon si Randy Malimban para sa Runda Parokya ay Hiram. Daghang salamat ug may